kata kita sa mga awit nga pahinungod higala sa atong maluluwas nga natao dito sa pasugat. Higala pa siya ang problema karong mapanahuna kaya daga matao ang dili higala tinudanay mo dool sa Ginoo. Igo lang sila nakaila o Diyos. Nakontento sila higala nga naay reliyon o simbahan nga ilang kasimbahan. Apan higala sumong pamalandong nga diin sa tinudanay wala gi tinudanay higala inin nga pag-ina sa Diyos ang tao kaya naman samtang higala atong urahuna ni ina sa Diyos ang atong gabil magsangpit o Ginoo ang atong tiil mo lakaw pa ingon sa simbahan aron kuno mo simba apan ang tinuod ang kasing-kasing na to na puno higala sa paghigugma dili sa Diyos apan sa kalibutan apan sa kahinayan apan sa bisyo apan sa sala apan higala sa mahandi sa kalibutan sa kaugalingon nga mao hinungdan nga nung nga daghang matao mo pan sa Diyos nga mo tabang mo pan sa Diyos mo panalangin apan di kahimo ang Diyos.